Mandawi City Hall mohimo og aksyon ning pagdili pagsud sa pipila ka mga personnel sa syudad sa distribution sa assistance to individuals in crisis situations kun aik sa DSWD. Kinumduman nahitabo ang pipila ka oras nga paghuwat sa gawas sa Barangay Banilad Multi-Purpose Center. Una niini, gidid-an ang mga personnel sa CSWS ug City Health sa pagsud sa venue sa distribution nga gipangunayan sa DSWD. Rason nila, adunay request ang ahensya ngadto sa syudad magpadala og doktor ug health personnel para mo-check sa mga beneficiaries. Pangatarungan usab sa barangay councilor, walay coordination daan kabahin sa deployment sa city personnel, maong nasorpresa sila. Nakasud ra hinuon ang taga City Health sa venue apan wala ang ubang staff, ilabi na ang taga CSWS. Matod sa City Administrator, niawhag sila sa City Legal Office nga susihon ang hitabo. Very much like kuanjud kanang naagyoy pag-prevent no o pag try to restrict sa performance of the duties of our employees dito no ato mga either persons in authority to render the service that was requested by DSWD.